gawas. So, sayo pa kay sa buntag. Work na si Mang Banden. Sukad pag quarantine. Karon akong first nga work. So, adto ta ko yugta. Adto na ko. Sayo pa kaayo. 5 o'clock pa. Mao ni akong himuong flashlight. Kung himuong flashlight. Kada kuan ilalaki. Okay. Diba sayo pa kaayo. Kuaon man ko sa sakyanan namo. So, musayo ko kay 5 o'clock man daw ang driver magikan sa ilaha. Maupay pag 5 o'clock. Atang na kong sakyanan. Natug pang mga tao. Ay nagdag iro. Yagi palakaw-lakaw. Kuyog ta adto ta sa work nako. May ni mo sayo ta para dili kayo matraffic. No, yung quarantine, yung gibutan sa yung luyo.
Hello world! Akong lamisa! Grabe! Pila ko ka days na mauning nahitabo. Mura lagi ni gigubat, uy. Nabot na sulang si? Saan na siya oras sa mabot? Snacks ako, miss. Snacks ako. Gutom na ko. Ngaon ta. Nandaman ko o macaroni. So ako ni bitaw. Ngaon ta. Snacks time. Murag naingnan ko nimo anak nga. Na-email nimo. Tanawang sent item. Mura lagi nakuga ng inyong ano? Lagi, paano ko? Mura na, parang lumisa ba? Alcohol? Alcohol eh? Mawa, kuhan? Sanji mo lagi din sa mga kodi. Mawa, Sanji mo lagi din. Di ba ni sa impan? Okay na mo. Ay, ang si TPL Empire. Akong kauban na mutana. DM. Mau ba niya? Ambil ba na? Na? Murag na siguro na miss gagbay ra na. Hello, padong nami uli. Hapit na 5 o'clock. Padong nami uli. Sinaw na kaya ako. Hala, sinawa sa akong agtang. Wala namang maprituhan. Hala, ang bugas. Grabe kasinaw sa akong agtang. Hapit na nimo uli. Nag-wait na lang mi sa time. Uli na mi. Grabe. Kasinaw sa ako agtang. So, bye-bye. Muuli na mi. Na. Di makita among naong no. Mata na lang. Ah, diba? Mo ni among new normal. Juicy. Mata na lang makita. So, manguli na mi. I-video ang kuwanis. Unsa? Sakyanan. Hayag na no. Hayag pa mi nga mo gawas. Masakay na sad mi sa among sakyanan. Magline pa mi kay mo panso, mo gawas. So
Dara oh. Ya, anak ko dira mulai. Ano man ka dira ni hulong man ka? Ano